Asam tong buyer eh? Wala ko maghapon diri. Wagan be. Ayay, hindi mo sa ito nawag. Ah, hello, boss. Oh, padung na ko, boss. Asa man ka dapit ron? Ay, nausa. Naako diri sa atong gisabutan. Ug ingon ako nimo gahapon ba? Ah, sige boss, huwat-huwata lang ko diha. Ah, sige, sige. Sige, sige. Pagdali lang ha kay. Kanina ra ko nagpaabot diri. Padung na ko. Sige, sige. Oy, boss. May hapon, boss. Ay, man imong kayitaan, boss nga. Mapandul man taan ni boss, kabatuan man kaayo, boss. Unsa ka ba to? Ano lagi? Pero di sa ka magmahay na kung yuta oh. Nara, igna na imong amo ha. Di na ta magdugay-dugay pag istorya. Ang imong amo ingna, nga kining yuta nga kutob sa imong matanaw. Karong hapuna. Kita ka na? Titulado ni. Ha? Kita ka ni titulado. T I T O L. Ah, basta titulado wala ko kay ana kung sa iyang kuan. Ano, Basta boss, ato na, oh. Oh. Ha? Oh. Ay, gabala ka. Kaya kung mahalin ganin eh, naa kay singko. Singko? Singko! Kunti na. Usa, wag ka, di ka mangutana kung sa singko. Unsa man kasi singko, boss? 5 pesos ra! Ayun, manginig daghang istorya. 5 pesos ra kung ihatag nimo. Ate gamay-gamay ko. Ah, bahala na. Basta, unya na ta magsabot na. Basta, inong mahalin eh. Ingna nga, titulado ni ha. Ingna imong amo ha. Oh, bahala na. Oh. Ay, sa man eh, imong kwaon day? Unta na ko? Ha? Unta na. Oh, sige, tanawa sa. Mo na itong sabot. Nga, ingna lang imong amo nga legal. Lagi ni, way problema ni. Ang importante niya is mahangin lang. Ha? Ay, kay pala. Kaila ka na niya, boss? Oh, ila ko ano? Ako ng kumparing buton. Ay, kami na. Ah, wait niya, boss. Boss. Mupalit kag yuta niya? Ha! Mupalit kag yuta niya? Boss, hultian ang tagadaan, boss. Grabing pasalig ni kong kumpare, boss. Ha? Di patukod ko niya balay diya, boss. Kaya ingon niya, iya ko ng yuta, boss. Pagmanhiman, boss. Giarian ko kanang kuan, boss, kanang tagiya sa yuta. Suya, suya. Kaya agtuwa na ay. Oh, naara nimo, boss. Basan sulti kun mo sa tinuod. Siya may butbuton. Karon na kayo ni okay ni day. Klaruhan na. Usapa na. Klaruhan na. Ay to lagi anak kay butbuton na. Mas kamo kang basa di. Oh, kamao, boss, oy. Pero sa isulti lang atong tawhana gud, boss. Nawad-an nung ko pagsalig nimo, boss. Pagsalig boss, bisag wala koy dalang papel boss, kining naon nako magtan-aw diri sa among silingan. Saligan na daan, maghilak naman gani ni magtan-aw. Mga silingan na mo sa inog agi na ko. Uy, grabe naman ka. Santos ug naon kaning tawhana. Nya karon ikaw miingon ka na kay salig ka to eh. Di nimo tuong agi butbuton. Oh, sige, boss. Ako na ning dad-on ning imong titulo kay akong ipakita sa kong amo kay aron nga kamo may kasinabot. Sige, mao man ka. Kay wa man ka kay salig nako. Para mo salig ka, og imong ihato dito sa imong amo, ako na lang ipada. Ah, sige, boss. Oh. Matos ako. Ah, sige, amping ha. Pero ay nagwala ka ha. Adi na ko wala Kay boss. wag tang ginang kinabuhi nimo pati pati kaluluwa nimo, ha? Ah, sige, boss. Sige, sige. Boss, boss. May hapon, boss. Oy, may hapon. Ah, di ba ikaw mo to ganinang ikaw na to sa man tuntuhanan sang tagya to sa yuta, boss. Sigurado to iyang yuta, boss. Yuta ka to niya. Akong masulti no, boss. Ay, tuot. Ha? Ay, tuon ako, boss. Naku, baligyan ka boss ba? Naku, baligyan nga pamut, boss. Sigurado gid, boss, nga ini sprayin mo na sa imong lawas, boss. Mugwapo gid ka, boss. Proven na tested ani. Nga na ni sa Shopee, Lazada, ug TikTok. Ano di pahumot, boss, nga makapagwapo? Ay, ah! Eh, ini ko ano, pa-explain mo na. Explain mo na. Nag-agi na mo, boss, ng mga babae, boss. Makalingi sa mga boss. Tungod sa imong kagwapo. Tungod sa mo kagwapo, kahumot. Ah, Di gid magbahay, boss. Basta imo ning mapalit-paliton gid, boss. pila sa di, boss? Aw ka na, boss. Pang kuara na pang amigo nga kanang kuara na, boss, kanang presyo, boss, 120 lang. Unsa ngalan na ning kuan na, boss? Litsi, litsi. Litsi, litsi perfume. Nanasan niya kung kumpare mo. Oh, di ay ito ganina. Di nag... Di mo maligyan eh. Eh, tara. Ah, na to balusan gid ka be. Palitan na na, boss. Kay og di ka kapalitan na, magmahay gid ka, boss. Agay! Oh, na na yung tuyo di ay. Wala na samok-samok ka ganina kay labaw na yung mamaligya di ay. Bida. Boss, ay dito anak yung produkto, boss. Kaysa una, ako ni palit. Huh? A few moments later. Yes! Palit na gid ko paumot mo. Manig paumot itong malon kay nga. Siya nga na ni. Litsi paumot. Lumian na ni. Eh, suwayan ako be. Ah, humuta ni. Uy, nausap ni akong nilakwan, uy. Ay, ah! Uy, nausap man ni, uy, nga. Huh? Eh, ako, uy. Nasa na ni! Nasa ako. Ay, nasa na ni! Pati na ko sa puta ni! Nasa na ni! Ay, ah! Anton karon! Naglibog na kuan ninyong kalaki ninyo. Oh, diaray mo pamot. Diaray mo titulo. Di na kung palitan ninyo mga produkto ninyo, inyong baligya.